it's me again. So karon, wala man koy lain mahimo guys, tapos gusto ko makipag-istorya or makipag-real talk kay para naapog koy lingaw diri guys. So anyway, usa ta mag-start ana. Nako i-share sa inyo, nag-inom ko karugwain kay para ma-enjoy sab ko pag-istorya sa inyo bisan nakoy gi tungab-tungab sab guys. So ana man gina. So anyway guys, kana bitawng mga chismosa nato na mga silingan, di man gyud malikayan sa atong lugar. Na magyoy silingan nato na chismosa. Oo. Bisang kinsa pa na guys, naagyoy silingan na chismosa sa atong lugar or bisang asa pa na lugar. Di gyud na malikayan. So anyway guys, kanang mga chismosa guys, labi na gikan ka sa abroad, di ba? Or nakauli na ka. Kanang gikan ka sa abroad guys, pasumangil na sila, labay-labay sa inyong balay, labay na siya labay, para makakita siya sa imuha, para i-chismis niya sa isa pod ka chismosa. Kay daghan man na sila ng mga chismosa, dili raman isa. Tapos guys, pag nakita ang kanila, magpangutanan na sa imuha na, kadus na day ka naabot, ingana na sila, tapos, ala, bag-o na gid ka karon ba, kay puti na kakaayo, lahi na kakaayo sa una kay kuan gid mo kaayo, tapos simpre, mangutanan man day na sila guys na, ay, basing, kuan ba, na kay mga chocolate din haon. Di man ginamalikayan guys na mangutana ka. Siyempre, sa lugar na, sa ibang bansa guys, na, di ba, magdala mong tagpasalubong sa atong pamilya. So, ikaw sab guys, kung gusto nimo i-share nimo ang imong kuan, blessings, tagain na lang po ang chismosa. Nara sa imong, hadili ng tapogson. Pero, tinuod bitaw ng mga chismosa guys, pangutana siya, daghay question niya about sa imuha, pasumangil na siya na ang imong amo buutan. Ana na sila guys. Tapos pag humanana, muuli na din na sila, maayo na sila kayo makikistorya sa imuha front to front. Tapos pagtalikod ana guys, muadto na sa pikasilingan, i-chismis ka na niya kay mauman ang ilang trabaho, sige ra, chismis matag adlaw. Walay lain nila mabuhat kundi chismis dito, chismis dere, chismis diha. So, muna karon ang mga chismosa, wala gyud sila ka-improvean kay nganuman. Pag na sila makita na gamay na butang, i-chismis na nila. Labi na kanang na mga dalaga gani ng mga laagan, chismis na rin na nila, tapos wala sila gunahulan na napod sila anak na dalaga na chismisunon po di ay ang ilang anak na napoy binuhatan. So ang ilahang focus ana, kung kisa ilang makita na mga tao, i-focus na nila para i-chismis na nila sa inyong mga kapitbahay sa mga silingan ba, i-chismis-chismis na niya para mahimo ka og istorya sa inyong lugar. So ana na siya guys. So pag ikaw nalaagan ka, tapos dalagingging ka, siyempre, di man yun malikayan po no na maglaag man yun ka. Kaya siyempre naman po tayo mga barkada or classmates, mga ka-playmates nato. So, maglaag man yun ta. So, magbantay na sila sa, ato, labi na, gabiin na ka mauli. Bantayin ka na nila, i-chismis din ka nila. Bisa wala pa na ni magibuhat guys, ang chismis nag-una na. Ang chismis mo ingon na, ang katuganing anak ni Kuan, nagabiin na gid siya, to arba to sa ngit-ngit. Oo, nagngit-ngit to siya. Kaya nga naman, mauman to ang ilang binuhatan. Tapos wa siya nagunahunang iyang anak, maoy binuhatan di ay, na maoy tinuod na binuhatan na niadtog ngit-ngit, tapos nagkuan sa mga lalaki-lalaki, mao na din ha. Tapos ikaw na wala kay gibuhat, naglaag ra ka, gabi ilang ka nakauli, lahi na dayon ang chismis, daot na dayon ang imong chismis, kay nga naman gabi na ka nakauli. So, dili tanan dalaga na gabi na kauli, adto na dayon ngit-ngit, dili man ingana kay ako nulaag man ko sa una, pero muadto ko sa akong barkada, sa balay sa akong barkada, magkuan man gud mi, magchika-chika mi sa mga about sa mga barkada gani nga na. Di man ginamalikayan ka syempre, friend to friend man nimo, i-share nimo ang imong istorya sa iya, i-share pod ni niyang yang story sa imo ha. So, ana man gyud guys. So, karon ang mga chismosa sa atong lugar kay syempre ang ilang mga baba kay magkatulmag yun na kung di sila makaistorya ing anak man na sila. So, magpataka na lang na sila istorya kay para naa sila'y in-news pagka buntag or sa matag adlaw na maghimo na sila istorya. Kanang mga chismosa bitaw dapat mag-newscaster na lang kaha mo kay naman abtik man mo maghimo-himo og mga news. Ang problema lang kay dili tinuod, mapriso gid mo ana. Oo. Okay ra kung tinuod kay di mo matulfo ana, pero kanang gani mag-istorya na magbataka, hoy, mabarangay gid mo. Dili lang gid mabarangay, matulfo mo, masikat pa mo. Shout out sa mga chismosa din ha, labi na sa mga silingan. Nako, pag bag-o na mo kay mag 2021 na.
So karon guys, ang atong topic guys, kanang mga bata na sab na mga laagan guys. So kanang mga bata bitaw good na mga laagan Guys, daghanay na sila yung mga unsa pa na excuse ba na mulaag sa ako, tapos mubalik ra ko, tapos kanang ilang istorya na mubalik ra ko, ugma na day sila muuli guys. So ayun gud yung buhata guys, kay nganuman ang inyong ginikanan guys, nag-ul man gud na kay inyong pananghid muuli ra ka. Tapos day pag ugma na day ka muuli, istorya na lang kag diretso guys na maugma mulaag ko pero ugma na ko muuli kay nganuman kung imong istorya na unya mubalik ra dayon ko, ang imong inahan naghulat sa imuha, nagpaabot sa imuha, gipangita na kanila bisang asa na kani adto ilang imong ginikanan guys, sige panghanap na ka guys. Tapos di ay ugma na day ka muuli guys. So ang imong ginikanan dili na makatulog. Oo, dili na sila katulog guys kay simpre nabala ka na sa imuha kung naunsa nakanganong wala ka nakauli kay imong pananghid mo uli ra dayon ko. So next time gani guys kung mananghid mo ayaw mo pagsulti ingon na mulaag ko balik ra dayon ko, kung dili mo mubalik guys isulti nimo na ugma na lang ko mo uli. Oo, naiuban pod guys na ang ilang istorya na mubalik ra dayon tapos message na silang ginikanan mo ingon din pwede ugma na ko mo uli. Siyempre, imong ginikanan, masuko, kaya imong pananghid, na nagharapan mo, muuli na dayon ka, tapos daay, sa pag-message nimo sa imong cellphone, ugma na ka muuli. Siyempre, imong ginikanan, suko kayo, maubita ng uban ng bunalan ka. Oh, nga nung bunalan ka, kay mali man ang imong gibuhat, naman ko yung uban ng mga bata sab na, masuko na sila pag bunalan. Maihunaw na din na sila na, dili siguro ko ninyo love, kay nga nung imong kong bunalan, may pamulakaw na lang ko diri ayaw gid mo pag-istroy nga na sa ginikanan, kay nga naman, gibunalan gani mo, kay nga naman mali ang imong gibuhat. Oo, para maka-relate gani ka na, ay dapat dili na nako ni buhaton next time kay ang akong ginikanan wala siya nalipay sa akong gibuhat na wala ko ni ulit dayon. Oo. So, maupita ng mga laagan ng mga bata, ayaw mo magtarong na lang gud mo og pananghid kay para ang inyong ginikanan next time na mulaag mo, tugta na mo mapita ng uban na magduha-duha na lang ka, imong Ginikanan magduha-duha ka ignonas. mo ingon sila sige. Usahay gani mo ingon panana basta hindi na pugam uli. Oh, di ba relate ka kaayo kay naman imo man ang nabuhat. Pag mabuhat man gud ani mo guys, ang imong ginikanan magduha na dayon na. Tapos napay uban na mga bata na dili pala agon, magsug-usug na sila silang balay guys, mangita na sila og paraan na awayon na nila ilang mama. Unsa man ni mama magbustak-bustak sugon gani sa ginikanan hala, ipang busdak na dito ang mga planggana or mga plato ignon dai sa ginikanan na panghugas dito og plato. Wa na gipanghampak na dito ang mga plato, ang mga gipang-ana na dito para mga tingog yun, tapos para makadungog yun sa ilang ginikanan kay para makalaag. So kung gusto mo mula guys, dapat buhaton na ninyo ang inyong buhaton kay parang inyong ginikanan malipay. Kay kung nabuhat na nimo ang imong buhaton, simpre inyong ginikanan wala problema na mo na rin sila sige laagra. Kay kung Imong ginikanan gikan pa sa trabaho, di ba? Tapos pug uli, tapos ang inyong balay astang hugawa, wa pa ka nakakabog tubig, wa ka kahugas og plato, ang inyong balay astang kalata. Ang imong ginikanan ana guys, suko gyud sa tanan suko, tapos mo ingon pa ka, mulaag ko tapos Siyempre, imong mama, muyaw-yaw, di man din na malikayan ang imong mama, anong ginikanan na muyaw-yaw, kaya nga naman. wala pa kakakabo. O unsa may imno ninyo? Tapos inyong balay astang hugawa, wa pa gyud ka nakadungag, mapas mo. Sumabitan ang ginikanan mo ingon na wa pa gay ka nakakabo, no, kahugas, wa ka kalimpyo sa balay, laag ra. Unsa man gyud ang laag importante? Di ba mo ana atong ginikanan na unsa man gyud ang laag importante gyud sa imuha? Kay nga naman, kailangan man gud nimo guys na muktabang ka sa sulod sa balay kay para ang imong ginikanan malipay. Kung gusto nimo malipay ang imong ginikanan, mangita kag paraan na buhaton nimo tapos ipakita nimo sa imong ginikanan kay para ang imong ginikanan malipay sa imuha. Oo. Namo koy mga bata na ilang gusto laag tapos di pa gyud na muuli ra silang muhabhab. So ayaw mo pagingana kay nga naman dili gyud na maayo. Dili gyud na maayo. Muuli ra mukaon ra mo. Unsa man mo nangapiang na mo kay muuli ra man magmukaon ra tapos ang inyong ginikanan grabing pag-antos, nag-atiman pa sa inyong igsuon, naapay gibuhat. Tapos naningkamot pa para maka-eskwela mo, naningkamot para makapalit og kuan sa inyo pagkaon or mga panggamit ninyo, tapos ikaw sige ra kag laag wala kay mabuhat. Siyempre imong ginikanan masuko gyud, di ba? May pagyud, mas nice gyud guys na mutabang kasi imong ginikanan kay parang imong ginikanan malipay. Nice gyud magbinuotan guys, labi na ang panahon guys, dako pa kaayo guys para utruhon nato guys. So kung ako sa inyo ha guys, baguhan na ninyo tanan, paminaw mo sa inyong ginikanan, unsa ang tama guys. So ayaw gid mo sige palabig kuan guys, laag dito, laag dire. Okay raman mo laag ka guys, basta mananghid ka og tarong sa imong ginikanan. So
maura na nga akong i-share sa inyo ha guys, sa real talk na to guys, and I hope na nakarelate mo sa akong istorya diri guys. Tapos, thanks for watching and like. Don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa next video natin guys. Bye guys!